Ingon din sa verse number 15, ingon sa usa ka nagangulob nga leon ug usa ka nagalatagaw nga uso. Mauman ang usa ka dautan nga pangulo ibabaw sa kabus nga katawhan. Kining Antikristo, dautan gitawag ni siya dautan nga tao. Dautan gani gihulagway siya nga sama sa usa ka kinaiya sa leon, no? Galatagaw. Og dunay tulo ka mga hayop nga ginganlan dinhi, leon, leopardo o kining uso, bear. Verse number 16. Ingon dinhi, ang prinsipe nga nagakulang og pagpanabot usa-usab ka dakong tigdaog-daog apan siya nga nagadumot sa pagkamaibugon mupataas sa iyang mga adlaw. Ang Antikristo gihulagway nga sama sa usa ka leon, bear, uso, mo na ang Antikristo. Mao ang dautan nga tagdumala.